Nagkudagko na nimo mga okra. Mamunga din ni di ay. Di makautan ta ni. Makaon tag utan nga okra. Lami mo kay ning okra god isagol og kuan. Ah, Kun, ibi. Kanang okra ay, lami anang okra. Ah. Galay. Lami kini okra basta mao gini siya makapadag panindot sa utan sa gulay kung nay okra. Napay okra da, anda pa eh. Pa daghan dala Duha sa ka nito. buhok. Duha gyud. Duha daghan. Padaghanan ning okra da da. Ah, daghanon tanang Galay, daghan padaghanon kay tanang okra. Mao ni siya mungdag vitamins pod para panlami po ni siya kay mulumoy man ang gulay ang mga utanon kung naay Lami okra. ba? Ikasigop sa Sabaw. sabaw. Babi, hurot na diha, be. Daghan-daghan niya mong okra eh. Dagko na gitawan ang mong okra. Ang uban. Gi, hurot na be, tubig be. Huwag lain tubig ito. Ang, dara. Kini mga tinanam ni na mga gabi dre. Kini ito. Saging o gabi. Para Daghan ang dana ang galay. Pone na be. Oh, nasa galay. Ah, ang galay di na bistil bisbisa na eh. Ano man? Di mo na makuha ng galay, eh. Di mo kuha ra man na bisag way Eh, uwan. do, napa pa man. Ah, ito. Ay kato usa laas man to. Oh. Apay usa to laas. Kura. Asa hala. Ano daplin. Jud la. Daghan man kay ni God kada dana. Ako man ang ipangtamnan. Ana kana ko mo mamnurok. Nadaotan gipangkaon sa manok siguro. Basin ba kita? Gikaon sa manok. Kakha. Gibi hurot be. Nara. Mga hapit na niya sa kadangaw siguro kita ason sa okra. Walag mag-uwan gud. Gihurot jud. Main lang. Makaotan ta ni pohon. Ganahan ta magutan-otan di naara tay makakuha dayon. Ana. Ang atong paliton kanarang wa diri nato natanom. Kanang wa matanom sa tong garden ba. Mao ra na itong paliton ang ang wala dra. Kining gabi lami sa gini siya sagol og karne kanang karning baboy. Lami kay ng gabi? Oh, nanganilat ang baboy ba. Pwede sa di may Anang ginagmay. Gibi. Isagol utan. Sagol pod sa utan. Pwede ra po ni siya lungagon kung way bugas. Way bugas ang gabi, pwede ra siya lungagon mao ni mong garden. Kay na, gusto pa nay. Hurot din na nako. Kami Mao ni mong garden la hurot dito. ni ng gabi, lami ang gabi. Tapos dito naigalay dito. Unahan. Ang galay na dito daghan kayo din no. Oh, sige. Kukubaw-bahaw. Di lang, gi. Abaw ba kay kanang mo musib ka din dakpan nimo mang kontra. Gi, hurot na. Kubaw ka daghan ka. Ano yung pinakalas na pa kay usa gid kuan. Wala na. Taas Wala na na din siya. yung pinakalas. Hurot pa eh. Ah, dagko na. Lipay na sila. Oh. Malipay ang tanom basta bubuan og kuan. Labi na yung aron walay uwan ba. Na Bubuan sila ba. Ihurot na. Malipay gid ang tanom. lipay ang Kainom lang tubig. ato paypayon sila para Kana mga gabi na sila yung ni Kajin mo na amo na mga tinanom sa nan. Kaya tanan mga gabi dito eh. Ano yung tinanom. Nindot sa ning gabi dugay ni mga ang gabi pero may makaano daghan kayo. Ah, lami ng okra pero tamna ta mga okra dire dire. Gamay ra man ikaw na tanom. Main lang gud ni kon.